Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadaylang. Dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, gilumluman ang ayang kuy-kuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Sa katapusan, nadutla na ang tinudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte na uwaw na. Kay gilabigit siya og iskandalo nga porting bahua. Nagdaog ghost employees diha sa ilang ahensya. Bangko Sentral ng Pilipinas ra bagyud ang hingtungdan. Wa ra ba ginaigdungog nga dunay mga kahiwian. Professional, istrikto kay ni mga lagda nga gipatuman sa pag-hire o mga trabahante o sa ilang kadagkuan. Pero nauwawan ang Bangko Sentral ng Pilipinas karong bag-o kay nalutsan sila og baho kayo nga tinunto. Doon na sila mga ghost nga mga empleyada o mga empleyado. Way tunga-tunga pero nagdawat sa ilang sweldo og buhong nga mga benepisyo. Sa dihang nabisto kining maong kahiwian, giimbestigar dayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa kauluhan. Og duha ka monetary board members ang ilang nailhan. Mo'y nagbutang og 4 ka ghost employees sa ilang mga buhatan. Kining duha pulos tinudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Peligro nga nakasunod sa ilang mga ghost employees sa Davao City. Binilyon ka pesos ang nasakpan sa Commission on Audit sa una nga ilang gigasto para sa mga ghost employees, perting dagkua sa sweldo, perting laparas payroll, pero wabisan usang nito nga. Posible ganing gikopya lang sa directory ang mga ngan ining mga trabahantiya. So, tinudlo man sila sa kanhi Presidente, ilang gida ang mga binuang diha sa BSP. Nakugang ang taga-Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagkabaga nila duha. Nganong nakaako intawag introduce ghost employees sa mga opisina nila. So, giimbestigar sa bagong gobernador sa Bangko Sentral og nasakpan. Napamatud-an nga 4 ka ghost employees, way trabaho, way tunga-tunga sa ilang buhatan, nagdawat sa tanang mga benepisyo na buhong sa dako kay nilang mga suhulan. Mao to nga giauhag na mamiya na lang sa katungdanan. Sa di pa sila sa tukma mga kasong administratiba o kriminal kapasakaan. Tuod man nang resign atong buwan sa Marso, pero dili pa to igo para sa opisyal ining ahensya sa gobyerno. Kinahanglan iuli ang tanan nila mga suhulan o mga benepisyo aron dili maalkanse ang interes sa publiko. Na nadutlan na gyud sa kauwawan karong bag-o atong nahibaw-an ni-resign ang usa nila sa katungdanan. Ang iyang resignation letter naa karon sa Malacañang. Wa pa aksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Papahawaon ba siya, palagputon ba siya gikan sa katungdanan. Pero siguro na ni matangtang siya sa katungdanan kining iyang resignasyon o himuon nga sukaranan. Kasaligan nato nga tinubdan, nagbutyag kinsa ning tinudlo ni Duterte nga ni biya na sa katungdanan. Finally, nadutlan sa kauwawan si Bruce Tolentino, sakop sa Monetary Board sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa atong kapubudan.